Sulti na sa patrili. Kagmay sa problema ni mo. Nagsukar ka niya karon. Bida sa ni mo eh. Aksyo, ang sawan, lipong ka. Ano man ka? Bida. O sa sakiti mo? Buloy. Gano'n lagi ka? Ang sa problema ni mo? Abdos ko. Oh! Bangag sa ilong. Ikaw? Nabdos ka? Yes, Buloy. Bangag sa ilong! Mao ka na ang tinuod, Buloy. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kuan di na bangag sa ilong. Buslo sa lubot. Kinsa kay mahana? Ang mag-ikaw. Oh, abi ko bunga to dito po na to. Bitaw kinsa lagi. Si Kinsa mahan? Si Piolo. Daan pa ko. Bida, nadaan akong nagduda katong nagsuka-suka ka. Pero... Kanuon, tigil ito na ako imong suka, bida. Pero unsa man? Mahimo na lang kong single mom, ani. Single mom taon. Ngano di mo kasawas pilo ni mo? Unsaon pa man nimo, anak Buloy. Asa maros Piolo? Saro? Mao na diha. Unsaon pa man nimo? Imong bawion si Piolo? Di na magdugay eh. Kinsa dili magdugay? Ay, si Sarah. Unsa sa Bulay? Kuan ba kanang Klaro ha? Unsa dili magdugay sa Sara? Ako at babang sa ang buti ko ipasabot tay Lucy kadang Lucy kadang kuan ba day kining Klaro ha, Bulay! Kuan kining Unsa dili magdugay ang imong sulti? kada bang si Sulan si Day Sara ba di magdugay no ayo dayon no mawa dayon. Tuad. Wa magdugay. Kay di mas Piolo. Ano? Si Piolo, ano man? Unsa man na si Piolo na pero reliever na? Tinuod bitaw na. Nakamatikod yun ko ha. Sukat nga pirmi ng duawon ni Piolo si Daizara na. Dasig nakaayo si Ja. Ano ba? Ay tuad, di ba apas mo rin Daizara? Ha? Apas? Nga naman ko no? May tuyo si Sara Ninjo. Mao ba, Lucy? Ari dayon ma. Sige, padayon lang dito ko. Padiyot lang kayo kay istoryahan, pambitaon, diary sa taon. Sala man yung istoryahan. Amo ka baon! Uy, unsa? Buot mo ipasabot bulay? Ana-ana mo? Nga no, impossible dream ba? Ay, ariyo lamping por bida sa libol si. Tawaan mo tali mo, bida. Minamaliit mo ako Unsa? Bumurag, nakatamay man taon ka na ako. Ano, sibli ba dahil nga magkarelasyon bisita? Tawon sad. Pagkilog na pala yun. Unsa? Naunsa ko taong karisa. Nagka-juhos kag bato. Ang chubos ba to? Lucy. Bida. Hahakid din kasi. Naunsa ko di ay. Kasi katawa taas mo kag dila, suyupo ron dila. Sayo pa. Ikaw pa, batian yung taong kasagway na ko, no? Sultihan na ka na eh. Pultahan taon na nagway na ko. Di ba pultahan? Agi, premyo pa ganun yung sulbot-hulbot. Bida. Pwede ay. Sabihan dito ka. Pero sunod na mi. Doon na importante pa sultihan. Sige na ka. Sunod ba yan? Dadadyon mo ha? Oo, Lucy. Asa na sila? Musunod ra sila, Daizara. Piolo? Ano? May relasyon ba si Riza o Buloy? Wa, oy. Wa man na sila yung relasyon. Sigurado ka? Wa, lagi, wa. Honest pa. Hindi ka masugot. Di ko gusto maghatag og problema ni Piolo. Slow mo problema. Baba. Buloy. Malas ni mo eh. Daon sa pag-imo ninyo, no? Kamong duha nga libat yung mata. Niya karon, turok na siya. Imo slohon. Pida, sultihan na to si Pilo. Rangkaan na to siya. Buloy, ma-problema siya, uy, Sagdi na Buloy. problema na siya. Oy. Dapat masad, angay siyang problema. Yamat sa noon. Mayo kay siyang palamin niya. Sa problema, suluhon mo. Buloy. Basta, ipara na ko. Angay yung masayos by Piolo sa imong kemtang. Sama sa dako Ano ang saan na ni mo ko? Nagpaanod man ko sa kong kibati. Ay, sa ilang tana eh. Basta kung naa na gani anang sitwasyon na din, no? Di na ka maghunahon nag-unsay sagputan. Buloy.
Saan mo nawag? Si Robin man eh. Oh, diba ka na yun? Nawag mo na yun. Hello? Bayo kay imo kong tubag, Risa. Nanawag man ka, Robin. Nahibaw ka ba sa balita? Unsa nga balita? Nga magminyo na si Sarah. Unsa? Magminyo? Oo! Magminyo na siya. Kinsa nagsulti ni mo, ana? Si Sarah mismo. Siya mao'y nisulti na ako. Nga magminyo na siya. Oh, mao ba? O kisa may mga asawa niya. Kisa iyang minyuan. Sabihan gipangutanan ako siya. Kung kinsa iyang minyuan. Pero, ang iyang gitubag na ako. Unsa? Unsa iyang gitubag? Ang iyang gitubag. Secret! Secret? Wa mo tugan? Kinsay pangan? Wa! Secret ko! Okay. Bye. Buloy, tana. Adtuon na to si Sarah. Dali. Ano man ka? Puro mo yung rali. Sa ito yung Ruben, ha? Nagpahibaw si Robin. Na magminyo na ko na si Sarah. Ano? Ruben nyo? Huwag isa mo yung asawa, Sarah. Secret. Sa secret. Buloy, dali na atong pangutanon si Sarah. Kinsay mga sawa niya. Oh, sige ka na. Okay, mga onita. Human, doon ako ipahibaw ninyo. Unsa ka na, Sarah? Mga onita. Ay, unsa man ka na, Inday? Ay, patriling man ka! Mahibaw ra unya mo, Lucy. Kaon onita. Dad, Mom, mga onita. Gusto mo kayo ipahibaw? Si Paypuli, nagsigtan na ako. Ingo man si Risa, nagpasigpat na ako. Doon nasaan niya ako ipahibaw ninyo? Unsa ka na, Buloy? May buloy, yung say imong ipahibaw. Ang akong ipahibaw nga, Baypelo, Oh. si Risa Nabdos. Unsa? Mabdus? Wow! Mabdos? Kinsa amahan, Riz? Ha? Kinsa, Risa? Kuan, kining... Kinsa amahan, uy? Sekreto di ay kaayo ka, ha? Sige kag ingon nga wa kay uyab. Unya karon, mabdos malagi ka. Bitaw. Kinsa amahan, uy? Kuan, kining na... Maglisod lagi kag tugan. Buloy. Kay bakit kinsa amahan sa gisabak ni Risa? Kuan, kining, Kaila ka? Kuan, kining, kidatang ko si Risa. Milingo-lingo siya. Buloy, unsa na, uy? Natulala manggod ka. Kuan, day, Sarah, kanang wako kaila taon, kinsa amahan taon, gisabak Risa taon? Risa, nganong dili naman ang kamutugan. Maayong Kuan, pagbuminaw manggod sa kini. Lex Pino. Sao na malala ko, ani? Uy, ayaw ka uwaw, uy. Karong panahon na, dili ka na anging ikauwaw. Mga sawa maka ni mo. Murag dili, Sarah. Uy, mao ba? Nga naman di ay, unsa man din ang laki ha? Minyo? Dili man. Unya, nga naman problema man ka. Ulitaw man ka ha, so, magminyo mo. Pakasal mo. Kuan, kining... Murag... dili patingali. Unsay mo dili patingali? Murag dili pa mahimo tungod kay... Tungod kay, unsa? Doon na siya laing gihigugma. Oh, mao ba? Kun mao, ayaw ka guol, uy. Kalimti ang maong lalaki. Kagwapa ni mo. Ayaw kayo ka problema. Naidaghang magdagan nga laki ni mo. First runner-up good ka na ako. Dili ba? Kagwapa ni mo. Pasagin na lang maong lalaki, uy. Dili siya mga sawa ni mo. Magbasol siya. Maong ayog ka balaka. Ayog ka guol. Bahalag mahimo kang single mom, tungod kay sayod ko, naaragihap ko lalaki nga magmahal ni mo. Sarah. Hey, ayaw paghilak, uy. Ayaw hilaki ang lalaki nga way baruganan. Hosto ka day. Tabang mo na kayo may pulo, eh. Vidasus! Kung kaila palang ko ano lakihab! Mo ay amahan sa kisabang, David! Kung kaila palang ko, katahon na yun! Sus! Onsa? Vidasus, kung natahon din ako,
Tabangon ako sa Piolo. Basta kailan ko! Sus! Kulutahon ko dahil ako dahil. Ngiga niya, no? Igo na niyang gitong jacket. Gipababdusan si Dairisa. Salbahin siyang nako! Piolo, nahibaw ka ba kinsa ang lalaki nga nakapamabdos ni Risa? Nakaila ka? Nakaila ba ka sa lalaki nga may amahan sa gisabak ni Risa? Kuan, kini. Mutalikon kong Piolo. Kailan ka, Piolo! Kailan ka! Wa, bay, buloy. Ano? Wani ka kaila di ay, wani ay. Siya kaila buloy. Wa. Ba? Wa ka kaila, bida. Siguro kang wa ka kaila, Piolo! Baloy, nga naman ka. Aha, haday. Nga napog sa mo si Piolo. Drama. Kung wa siya makaila. Ay, kung drama raw. Naniguro lang ba? Drama raman. Madam Imelda! Tanaw na ko na. Murag lagi mo og malipadyon kaayo si Sir Chibar. Tinuod ka na, Lucy. Siya may nungdan, madam. Malipayon man ka mo. Tungod kay sa dili matugay, kaslo na si Sarah. Unsa? Uy, hala tinuod ka, Ma'am Imelda. Kaslo si Day Sarah. Kinsa may mamahimo niyang bana, ha? Ma'am Imelda? Walain. Kundi si Piolo ay ang mamahimong pana. Ano? Dili ka mo to? Ay, alam kong tinuod man. Kaadyo man, ana. Siguro. Hala, magmalipayon gayon si Day Sarah, madam. Lucy. Morag si Piolo nagyon ang tambal sa mga sakit ni Day Sarah. Gusto lang may nga magmalipayo ng among anak, Lucy. Ay, naunsa. Wala man tingali ginikanan nga dili mangandoy nga magmalipayo ng idlang anak. Gawas lamang sa mga ginikanan nga mga salbahes. Tinood ka na, Lucy. Gusto na mong hatagan sa kalipay ang among anak. Ma'am. Gusto na mo nga magmalipayon si Sarah. Ano, bakit? Gusto ka bang malipayon si Jao niya? Ikaw nagahila. Sige. Diya ka na, Lucy. Oy, halang ano to, ha? Gusto si Jang magmalipayon ang ijang anak. Unja, si Jang nagahila. Bakit? Chibar? Imelda? Ngano? Kisay mo kilantaw diha? Sila si Sarah, uban nilang Piolo, ug mga kauban. Naunsa man ka? Burom ka nagilak. Ngano ka? Di ko lang kapugngan ng akong kalingon, Chibar. Matag hagtok sa orasan. Nagtali kini og kahatlok sa akong hunahuna. Dili lamang kahatlok, kundi nag-umito ang akong kagulanan. Magbalig unta, Imelda. Sayod kita nga. Chibar! Gusto na. Please, iko na, Imelda. Sorry. Mangutan ako. Unsa ka na? Kano sama na to ipakasal si Sarah ug si Piolo? Unsa man, pare, sa simbahan o huwis lang? Sa simbahan. Kailangan nga tunay bendisyon sa pare. O sige, atong itakda ang ilang kasal. Sa labing madaling panahon, Imelda. O, Chibar. Igo na, Riz. Ayaw na kaguol. Napidaghang mga mahan siya mong anak o niya. Okay na ko, Sarah. Abi ni mo, angit ko malipay. Tungod kay, makakita kasi mong liwat. Ha? Ako, wala ipaglaom nga. Makakita ko sa akong liwat, Risa. Dili man ko makaanak. Sarah.
Betaw, og tuod di ay. Samtang wa pa madako ng imong tihan. Samtang dili pa ka mubusyad sa umaabot mong anak. Ikaw nga kung himuong maid of honor, ha? Ha? Ako maid of honor? May dubonor? Nako! Ngano di ay magminyo ka? Oris. Bay Piol, beda, sige, nakaduko-duko diya nga dagat sa taon nga naman ka, ha? Medyo Sara, oh! Wala yung kayo kasultian, ha? Uwan kini. Ukuan na taon pa ita. Ako na rin masulti ninyo, Risa. Buloy, magpakasal mo ni Piolo. Magpakasal mo ni Piolo? Ano? Yes, Riz. O ikaw himuon ako maid of honor. Pwede, ha, Risa? Ha? Riz, nganong... Murinig kupot kasi mong agtang. Hala? Derisa, Okay. Alsahon ako siya. Ay, pagilabot mo, pagilabot. Bay, Buloy. Ako rin mo timanan niya. Pero, bay. Ako rin mo timanan, pangilabot! Derisa, noon sa kada, bislito na ko yung kiting, tilaan na ko yung mula-palapay, be. Bida. Nakuyapan siya. Playo, ay, pag-ikab-ikab niya kay. Bida mo sambot ang kuya pa ni Risa, buhikab ka. Bay, Buloy. Bida sa dani. Niagumod na siya. Awa na, nulian na siya. Gilok ang lapalapa. Ma'am Imelda! Lucy, Ay, ma'am! Katuba si Risa ba? Ngay gala ni Day Sara! Naku, Japan! Unsay nakuyapan? Nakuyapan lagi, ma'am. Ay gitabang to, ah! Unsa ba hinungdan, ha? Ay, wala ako makahibalo, ah! Unsa? Nga naman. Kung maunta na, magsusita. Unsa na? Okay na ka, Riz? Kuan kining, okay na ko. Nga naman ka. Kuan kining. Resulta na siyang game tang day, Sara. Resulta na. Ha? Di na siyang sabak day. Di na bata taon. Og labaw sa tanan. Sa... Ogon sa Buloy. Kuan kining, sa iya game tang ron. Di na taon sa dakong kaguol. Tungod siyang gidangatan nga nagsabak siya? Lagi. Lagi na. Labi na nga lampigasan kay lalaki ni kapamabdo siya. Lampigasan ng lalaki day. Bagang dawong. Binawag iuwaw. Kay ragula taon. Ngano si Piolo man imong gihanaan og kumo? Kuan kining. Buloy, ngano ka? Ngano si Piolo, oy? Drama day, sampo lang ba? Bro, drama ba? Sampo lang ba? Lami kay kulotahon ng lalaki na kapamabdos niya day, sampo lang to, drama ra. Unsay nahitabo din? Oy, Mamilda. Teresa? Yeah. Ano ba? Tinood nga nakuyapan ka? Oo, Ma'am Imelda. Uy, nga naman. Unsay nahitabo, ha? Sugo na, iyang gisabak, Mamilda, sugo na. Unsay buti mo ipasabot, ha, Buloy? Nagsabak ba siya, ma'am? Mao ba? Oo, ma'am, nagsabak siya, dasa ng kagul, kay amahan sa iyang gisabak, lampingasan, bagag na, uy, gipasagdan lang siya, gipasagdan na siya, sabi na, Mao ba? Salbahis nga lalaki. Sabahis yun. Why, uwaw! Bagag naong salbahis. Bagag naong. Dili siya sama kang Piolo. Nga mapinangga. Diba? Tanawa kini si Piolo. Usa ka lalaki. Tao nga may baruganan, Buloy. Di prinsipyo. Og labaw sa tanan. Mutuman sa iyang gugmang gipanaad sa akong anak. Awa na, kuyapan na sa niron. Unsa? Kinsa makuyapan, Buloy? Kining. Buloy, Sara, muuli una ko, ha? Pwede? Ha? Muuli una ko. Ipaway ko una ning akong kahimtang. Sige. Okay ra ka, Iris. Gusto. Mas maayo pa, iha. Ipahuway ka na. Ang pingi ka ng imong gisabak, inday. Oo, Ma'am Imelda. Resulta na ka na. Kung nga no bitong gitugyan nimong imong pagkababay, unya na gyud unta, uman sa kasal. Ay, alam po ni ma'am, sa mo kuyapan ros ni Risa, Pon. Piolo,
Pwede nga, ihatod mo na lang si Risa sa sakyanan. Ayaw na lang, Sars. Salamat lang kayo. Pero Riz, Okay, lagit ko. Kami lang. pero Riz, o yun ka naman diba nga, ikaw akong himuong maid of honor na mo sa kasal ni Piolo? Ako Ayaw lang sa anak day, Sara. Nya na tawag sigot anak day. Kaya pansan ni Ron. Buloy. Dali na, Risa. Oo, Risa, Ay, Risa. so, sa nalang paghilabo. Di, aron din na ko yung pasrisa. Bida sa di mo. Oh, Buloy. Sa naman, ako nang ihatod sa sakyanan. Ayaw lang si Roy. Mag-taxi lang, kami lang. Buloy. Dali na. Dali. Ay. Nito, mataw na yung luha, Siyo po, Trek. Naguna ning luha ata. Bulo rin hilak. Total, nakagawas pa sa kumpaon. Hilak ba yun? Hilak! Sakit. Kaya ako dugan, Buloy. Magpakasal sila. So may plano ni mo. Nanghit ko ni mo. Sultihan ako sila. Ngabahan sa imong sa box, may pilo. Buloy. Si Robin Hood. Robin Hood ay. Hello! Shit! Si Robin, mahuli bangko na si mong isa bagay. Unsa? Kana! Hey! What happened, ha? Happy na, inay. Kumusta ka na, Robin Hood? Niya. Walang gyapon, nagpabiling gwapo. Shit! Mabitaw, no? Bisag unsaon. Bisag, unsay po sini mo? Takilid mo, takilid. Takilid? Yeah. You look like Aldrin Richard, ha? Oh, yeah. Oh, yeah. Pikas takilid. Okay, pikas. Oh, wow! Murag Stephen Curry! Oh, yeah. Kung ba ito ba? Ops! Subang ko, ops. Wow! Murag si Sam! Sa Milby? Sa Minterio! Hoy! Rab! Ikaw rin, kabluya, Rab. Maguna ko ninyo, Buloy. Adun ako. Ay, magkumikal ba biyay? Kaniyo tayo, Risa! Ay, kung biyay, wata ko! Noon sa siya? Nanali problema? May problema? Oo. Ano sa problema niya? Ayaw mo ko na taon, Robin, oy. Kasi sa mo itong problema. Ay lang, paano mo na diya? Unsa? Ano yan mo ka? Doon ka, Sarah? Oo. Muduaw ko niya. Nala, duwa mo to. Diyan na ka. Boleh. Robin, sorry, Robin, sorry. Kaya pasod ko rin si Risa. Hoy! Boleh! O sa minitabo itong Risa, oy! Kalit mag... Sa minitabo itong Risa. Mura mo itong naghilak. Sarah, kining pwedeng wala ka na ako? Asa man ka? Kining may kuha ko lang subay, pwede? Okay kayo. Salamat ha. Onya, mabalik ka? Yes, mabalik ko. Salamat kayo. Oga, palihog. Ayan niyo pasagdi si Risa. Ha? Basi nugon si sakit ato. Tabangi ito ninyo ni Buloy. Okay. Kamere bala ni Risa. Piolo, palihog pod. Ipa-confirm ni Risa kung o yan ba siya mo akong maid of honor. Sige. Sarah. Kay magpa-print magod ko program and invitations. O dapat lang mo confirm siya. Pagbuminaw sa Lex Pinoy. Piolo, ha? Anday, Sarah? Lucy, ngano ka? Ni si Jack. Kinsa? Ay, si Robin. Si Robin? Palihog, Robin. Hangyo lang. Ayaw na lang kasula pa ang akong anak. Kaman, tita. Dili pagsamok ni ako. Angay galing mo magpasalamat nga ni ako. Concern sa kahintang sa inyong anak. Pero katong Piolo, asa naman siya? Wa, nagpakabana. Robin? Og labaw sa tanan, tita. Mangutan na lang ko ni Sarah. Kung unsa ka tinuod tong iyang giingon, nga magminyo siya. Confirm, Robin. Magminyo si Sarah. Unsa? Og kinsang lalaki nga iyang minyuan, tita, ha? Kinsa? Kuan, kining... Gusto ko makaila sa lalaki nga iyang pakaslan, tita. Kinsa man? Ako ba, Robin? Piolo? Shit! Ako. May problema ba? Ikaw? Piolo? Yes. Nga naman di ay ha, Robin?
Oh, come on, tita. Sorry, Pero, tita, oh my God! Anong kiniman si Piolo? Kay mahal siya sa akong anak, Ruben. Nayabag yun, Sarah. Wa mayabang kang akong anak do. Oh, oy, kinsa gani ka? Ako ang daddy ni Sarah. Oy, sir! Sir, paamin ako! Daddy! Oh, daddy? Sorry, nga gitawad ni kag daddy. Frustrated lang ko sa akong gugma ngadto sa imong anak. Ingon ana ligyon ang kinabuhi do. May kapakyasan, doon na siya kalampusan. Mudawat man kong kapakyasan, sir, pero wala dyan ko magdahong ba? Nakini si Piolo. Mao'y minyuan ni Sarah. Sorry, Robin. Oh. Pero si Piolo ang ako mahal. Oh. Sakit sa puso, Sarah. Sakit sa puso. Oh. I'm sorry. It's okay. Sige. Andun ako. Pero Piolo, mark my word, hindi pa tapos ang laban. Robin. Bye! Piolo, Sarah, nagbahad si Robin. ayaw kahadlok. Pero, Ayaw lagi kahadlok. Kalma lang. Dad, Mom, dili ko gusto nga doon mahitabo kang Piolo. Dili. Ayaw kahadlok, iha. Panalip na mo sa Piolo. Tinuod ka na, Inday Sarah. Panaliptan na mo si Piolo. Tungod kay nasuta na mo. Unsa ka niya kamahal. Ma'am Imelda. Tinood ka na, Piolo. Kinanan nga labanan ka na mo. Tungod kay umabot kang bana sa among anak. No! Shit! No! Ate, magbasol mo. Way kasal nga may tabo. Wa! O dili ka mulampos, Piolo, sa pagpangasawa nga do kang Sarah. Tungod kay way kasal nga may tabo. Tungod kay inigabot anang higayon na. Kamong tanan, mga matay mo. Itaga ka na sa bato, Piolo! Dahil pinunto di Arisa. Ingin ang gisampak ni mo. Buloy. Alintis Piolo. Hanggaon ng tawa na. Hanggaon. Pero gawa. Sabton ko na lang tingali, Buloy nga. Dilikit ako si Piolo. Teresa, dilikit siya ako. Dili, Buloy. Orag yun. Paminaw maayo ha. O di siya imo. Tinood bitaw. Kung magpabilin kang magpakilom, pero kung musugot ka, atong ibutyang kabaturan atong Sarah, nga si Piolo may amahan sa imong sabak, sa imong anak ba? O nga, orag yun, nagbugtong paagyan eh. Nga di madayon ng ilang kabinyoon. Saan? Desisyon na yun. Tugaan na to, Sarah. Baliko na to sila. Tugaan na to sa batoon. Hukom na yun. Harisa. Sulti! Sulti din ko kay Buloy. Naunsa ba taon kay? Gusto ka? Musulti ta. Dadon na to sa Oliver Ates. May atong pati si gusto nito. Diba? Di na makatabay mo luha-luha di. Ay, naunsa ka. Buloy. Hindi ko pa ginulubas ang luha ni mo. Pasag dilangon ako, Buloy. Uot kit kaya nga ako dugahin. Ako, kasabot pang kunin mo. Di ilalim na eh. Oh. Sige, hilak niya. Biyahe lang sa ako, Buloy. Dayo di silak ni mo. Arir ko diri. Biyahe lang sa lagi ko. Gusto kong mag-inom, Sarah. Sarah, bida sa ni mo, no? Maghikong pa lang noon ka. Buloy. Dayo na di maghilak. Oh. Hilak ron mahungaw ning tanan. Pero, di mawa ang kabatuurang nga si Bay Piolo. Magpakasal ni Sarah. Buloy. Iwasan ni ka. Kuan-kuan ka rin. Di mo sa lalim siya mong bahin. Laliman ka, ha? Gipangutana siya ni Sarah kung nakaila ba siya sa amahan sa imong gisabak. Yung siya mismo, mitubang gawa. Diligit tingali siya mo angkon, Buloy, kay magpakasal lagot sila. Oo, mausad do. Sakto sad. Kung mo angkon siya, di madayon ang ilang kasal. Oo, bitaw, misulti pag yun si Ma'am Imelda taon nga inahang Sarah ba, nga si Piolo, dili ba kakon, mutuman siyang saad nga nahigugma gatong Sarah, yung gugma, gituman yun niya, o ikaw nga nabati,
Agi kumot, oy. Gikuso-kuso, imo kasing-kasing. Oo, Puloy. Adto na ka? Oo, Sarah. Amping ha? Sure. Mag-ampig yun ako. Ayaw kumpiyansa, Piolo. Tingalig unsa tong gibahan ni Ruben nimo. Ay, kabala ka, sir. Piolo, ayaw na pag-share na ko. Ha? Kaslo na mo sa akong anak. Magsukod ka nagtawag og daddy. Correct. Mutawag na kag daddy sa akong daddy, Piolo. Oo. O magmami ka na sab nako, Piolo. Kuan kining. Maglisod ka, Piolo? Dili man, sir. Daddy. Good. O diri ka nako, Piolo. Yes, mommy. Thank you, Piolo. Thank you. Sarah, ato na ko, ha? Sige, Piolo, my king. Balik ba ha? Yes, sure. Mubalik ko. Sige. Bye. Bye. I love you, Piolo. Love you. Hado di ka sikit. Dali. Chipar, Imelda, ayaw paghila. dili ko lagapog nga ng akong kaugalingon. Mayong pagpaminaw sa Kumagtanaw ko Lex sa ato ka. Pinos. Ay, pagkanindot unta. Kung walang unta siya ay sakit. Imelda. Amping sa pag-drive. Sure, Sarah. Bye. Tuwa na siya. Salamat, Piolo. Dili matuki magkalipay nga akong kipati. Pero, mag-antos ka pa na ako. Sa pag-atiman na ako. Sawang ka naman lang din. Dili ko gusto masakitan si Sarah. Si Arisa, nagsapak. Nakatando na ko ba? Aslan ko si Sarah. Lord, tabangi ko. Sabihan na ako ba ito? Kasabot ko, isakit ang pag-ayaw si Arisa. Tungkol kayo, ato ko magpakasal ka sa. Pero, gihimo ko lang kinito mo sa hangyo sa iyong magilikanan ni Sarah. Kakatagad lang ako hamupong kalipay ang ilang anak. Pero kung saon, pagsabot ni Risa ni Hini. Si Ruben. Kisa nawag, Piolo da? Dili, si Ruben. Oh, sa kay tuyo ng panuhak na ko eh. Hello? Hello, Risa. Yes, nanawag ka? Nahibaw ba ka? Ha? Sa unsa? Nga ang taong pagkasta ni Sarah o si Piolo. Naibaw na ko, Ruben. Nayabag na tao ni Sarah, eh. Ganun si Piolo, mangyod. Nahikugma siya kang Piolo. O nga si Piolo? Nahikugmasad ni Sarah. Ah, shit. No. Dili ko mo tuo nga. Nahigugma siya kang Sarah. Unsa man gituhuan nimo? Kung ipasag na si Sarah nga. Masakit. O nga, ako rin perming muduaw kang Sarah. Sus. Robin, di na kinahanglang question nun. Tungod kay magpakasal naman silang duha. Meaning, ana, nagminahalay sila. Unya ako. Ha? Unsa naman lang ko, ha, Risa? Unsa na lang ko? O mangita kaglain. Oh, ikaw na lang. Bye, Robin. Oh, siya naman. Ha? So ito yung ato. Ipunan lang gid niya nga akong kasakit. Oh, ano lagi? Nanawag siya. Nagpahibaw kasi Piolo de ang lalaki nga pakasla ni Sarah. Bao ba? Ang buang. Gisayon-sayon lang ko nga. Unsa? Giingan man ako siya nga mangita na lang siya glain. Unya? Ako na lang kuno. So, duwa to. Gwapo siya na si... Shit! Gwapo siya na, Ruben.
Suluha. Palabihon na lang ako nga mahimong single mom. Dili ko niya. O niya si Piolo. Di naman yun na may mo kay Anton Masara. Bahala na lang, Buloy. Oh, hilak na po. Hilak. Bahala na lang. Oh, hilak. Sige, hilak. Usaw na ko pag si Risa. Lord, tabangi ko. Mura na matong naso ko si Buloy na ako. Bay, Oh. Iyam lagi ka. si Risa, bay. Mito ka, Risa. Punani mo iyang mga kasakit. Bay, Buloy. Ida, konting respeto sa bayo eh. Grabe po di mo. Munas ginawa galing Risa. Misugot nga. Muadto kang Sara. Bisa gadugo ang iyang kasikasing. Itagyod imgo. Imo pag yung gituslak ang iyang kasikasing. Kita basta masan pag yun mo. Pinag-watas. Pinaagis mong plano ha. Magpakasal kang Sara. Kamu! Bay, Buloy. Ay, mapto siya. Ito sa kaon na taon na yung isa baka. Pakatauhon, gawayaman. Tungod kay Sara ang imong gipakasal. Imong gipalabi, mao ba? Ha, bay bilo? Asa si Risa, bay? Ngita ka niya. Hapit na lang mahingog. Tungod sa imong gibuhat. Bay, Buloy. Paita sa dimbo eh. Kung sugod pa taon kang pakasal kang Sara nga nibaw matakangan si Risa. Nagpabuti mo. Huwag ka lang kasabot ako, bay. Ay, mong istorikbot. Wako sabot. Sabang na siya. Nya wako sabot na. Nya ka pakasal Sara. Wako sabot na. Usahan na tanan. Tig-ahat kasing-kasing ni mo eh. Bida, wani mo hunahuna ang kahimtang taong Risa kaon. Pwede ba hatagan ko ni mo? Hello, man! Sus! Mag-guno magigay ko ni mo eh. Kami na ko nga idol, di ka. Tungkol kayo kita na ako siyuda nga. Ligdong ka. May mo ka, Mr. King. Pero, bidaw na kay baruganan, King. Bay, Buloy. Hello! Hello. Bida, wak kay dugukan. Sa tabanog pa kang sabi-sabi, hirig ka ha, hirig. Ha? Bakakon kang dako. Sa'yo lang kay nibo. Pagpasali kang Risa, nga mahalin mo siya. O balikon mo siya. Usahan mo lang aniron ba? Nga ikaw. Ha, binadagay na ba ka ng Sara? Bilang mo yung kasing-kasing ito niya. Saan mo na? Kuhaan mo, good, Bay, Buloy. Inom na. Bida. Alam mo, sulting yung... Ha? Kumupabot rin mo mga pasabot. Gusto ko... Hilom na, Leche! Hilom na! Di ka kasabot ang hilom? Di ka kasabot, ha? Bay, saan ni Bay? Saan ka? Saan ni Bay? Bay. Nga lang di naman ka maminaw ako. Bay, magisi na ka na sa pimban. Hilom! Bay, ako ang kinig. Gusto ko pasabot ni mo, pero di ka maminaw na ako. Kung ano ko, Bay? Hilom! Kung ikaw pang nimutang sa kunapit, Bay. Saan niyo pagpalipat at ubangan sa babae nga may tagal ng kinabuhi. Bay, Piolo. At ubangan ni Sara, Bay. Takong masakiton. May tagal ang kinabuhi. Di pa kunta na ako siyang kinikanan. Mahal ko ba si Sara? Kung saan ko sa pagtubag? Ingnon ako nga dili na ako mahal si Sara nga nasa kong atubangan. Kung ako nabuhaton, kung siya may tabo ni Sara. Dili ka ako tulisukon sa kong tanlag. Hangtod sa akong kamatayon nga. Ako niya ang mamahimong hinungdan sa hinanali niyang kamatayon. Ay, wag ko'y mahimo ato'y kayo na. Gusto na lang mo pati o kalipay ang ilang anak na si Sara. Nga maihaplan na adlaw sa pagpakabuhi ni Babaw sa kalibutan. Bay, kamo, wa mo makasaksi, bay. Wa mo makasaksi sa kayo nga atakihon si Sara sa iyang sakit. Di na kumalagkway ang dagway ni Sara, bay. Na magpangayo og tabang. Mao tungod dili mahimo balibaran ko ang iyang ginikanan. Gitubag na ko, mahal ko si Sara. Sariyang ipagutan ako niya. Kung tinuod bang mahal na ko si Sara, andam ako mga asawa niya. Nan, bay, kung ikaw nga, unaasa kong napit. Kung sa imong itubag. Ikaw niya mo nga, dili ka mga asawa. Mau ba? Bay, buhiin na. Usaon ako pagtubag sa atubangan ni Sara. Naminaw siya, diyan ipangutan ako siyang ginikanan. Ako pang tubagon nga di ko mga asawa. Kung sabi ito po ni Sara. Si Sara, yun ay magigugmad eh. Ay, mag-yun na. Bay, diha sa kong atubangan, bay, naminaw, nagtanaw na ako, bay. Gusto lang na ni Sir Chubar o Ma'am Imelda nga malipay ang ilang anak sa bubunghi kayon. Mabunghi kayon? Pero si Risa, saan na pala ka na niya, be? Kung mahinungdan ka niya ako, hindi ako aron.
Mupasabot na ito ka rin. Bukas kang ikasing-kasing mo sabuti mo. Nakita mo rin mo. Nasirisa. Naguyapan sa niyang. Natungkol niyang magbinyo mo, sir. Bay, nakonsensya ko, bay. Bini mo, bay, purtim na gila ka. Oo, dito sa inyo utubangan, pagkong na siya nga di mo buto yung dugat kasakit. Pero sa niyang nikawa siya, bay. Nabiyang naguyoy-nguyoy. Gino, magaling na yung mga luha. Wala nga gusto ko magkisulti kaniya, bay. Basin pag makapasabot ko kaniya. Basin pag batibangan ang iyang kagul. Bay, abin mo, lisod. Mahal ka niya. May uabot mo, anak. Kunya, ato ka mapakasal sa lain. May palihog lang. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Gusto ko magkisulti niya, okay? Pabot, ako sultihan nga niya ka. Naa siya. Naa. Angay pa ba ko makikatubang niya, Buloy? Oh, tubang nga lang. Nabalaka ko, Buloy. Oo, sabi mong ikabalakan, be. Tingalit makasudya ko niya. Sujay! Kada, sujay! Ibor ka tungod, tuliso ka. Asa na ito yung saan ka balikon ka niya? Di lang tingali ko makiksulti niya, Buloy. Rupita sa nimo, para na ako, angay ka musulti. O saban, di lang yun na nimo ipadayag imong gabating kasakit ya, ha? Bida, ako mo yung pirmi subong na taon. Buloy. Sige na, gawasa. Pakisulti ka niya. Seryoso. Siya ka na may gawas. Nialagi ka. Please. Please, ayaw. Ayaw ko kaksa. I'm sorry. I'm sorry. Pasaylo ako. Please, ayaw ko papatinga sa imong bakak, Piolo. Pwede ba? Please. Padayon sa inyong kalipay ni Sarah. Ginawat ko na ang kamatuoran na madilikit ka ako. Please. Tagi lang kuki gayon nga makapasabot ko ni mo pwede. Asa ko to pag akong pagsabot ni mo, Piolo. Asa man. Ibaw ka. Gitugtan ta ka nga mo anto ka ni Sarah. Nagdumili ang akong kasing-kasing nga tugtan ka pero giantos na ako. Ikaw lang ba ang nagantos? Unsa? Nagantos ba ako sa akong kasing-kasing? Nagantos ko tungod kay nagpalapi ang kaloob. Nagantos ang akong kasing-kasing na ikaw. Ay mga sakripisyo. Wa ko kapalipan. Sa diyang ipangutana ko sa ginagkanan ni Sarah kung mahal ko ba ang gilanganan. Nagpaminaw si Sarah. Nagaantos siyang sakit. Gina ko ang nagsultihan. Nadili ko siya mahal. Piolo. Yes, ginitok na ako kamahal ko si Sarah. Sakto na, Piolo. Igo na. Sa diyang ipangutana ko rin ang napakaslan ko ba si Sarah? Itando ka. Yes, mitando ko tungkol sa kong kaluin. Nga inihap na lang mga adlaw o puwan sa ilang anak. Naipaw pa siya nga inihap na lang ang iyang pagpakabuhi. Wa. Hanggang ka rin. Sila lang si Sir Chibar. Ug Ma'am Imelda ang nasayo. Og ano sa inyong kasal? Matod nilang Sir Chibar ug Ma'am Imelda. Sa labing madaling panahon. Kung maabot man ang igayon na, hayao nang akong kasing-kasing. Risa,
Kaya ko kakamutan aw. Huya ako pahimo ang maid of honor. Grabe ha. Di ka maluoy na ako, Piolo. Ha? Riz, Ako'y magsunod-sunod ni Sarah. Ug mahimong saksi ang umaabot ang anak nga ni akaron sa akong tiyan. Riz, Tabagi lang sad kong pasabot. Nga ayaw lang taon ko. Ayaw ko. Makaako kag tubag sa mga pangutana sa pare di na ako nga nagpaminaw. Nga nagsamkon sa imong anak. Ayaw lang sa taon. Maluoy lang po taon mo na ako, uy. Grabe naman po. Layo ako. Isang tangang paminaw ko silang nagsulti. Parang buto ako kasi gasing kaloy ng Riz sa taon. Ang nagpalik, napakiloy taon. Hindi po sa iyo na eh. Imuon kang midubunor. Usa ka, isuon kang nuraw-nur, probida. Nagsabak siya, ninangamahan, si Piolo niya. Kaslun kang Sara. O siya pa yun, maid of honor. Lakaw na. Balik na kang Sarah. Magpangita to nimo. Riz, Ihatag niya ang kalipay. Sa nahabiling utlo sa iyang kinabuhi. o ikaw. Magpakitabang ko sa kung umaabot nga anak. Ngaya kong amaman. Nga dili ko muhilak sa inyong kasal. Riz, Ugkon bataw na ang akong anak. Ikaw lang ko niya ikugos. Ikaw ang mahimong ninong sa atong anak. Aron ikaw gihapon ang tawgon og tatay. Riz, uy. Okay ra ka, anak. Ikaw ang mukugos sa akong anak. Aron tawgon gihapon kag tatay sa akong anak. Riz, Nga naman ka. Doko man ka. Lugmo man ang luha ni mo. Hila ka. kakanin kami tanaw eh. Nyansa naman. Mubalik na ka nga tong Sarah? Dili lang una ko. Ani ka mo kaon. Kay magandam ko. Ha? Magluto ko. Sabihan ba ko nimo? Ang lamay kamunggay. Sa malutoon nimo? Ay kamunggay diha magutan ko. Subakan ako og piniritong uho sa katambak. Kago ka tungod nako. Oh, base na lang. Magkonsensya ka. Atay na yan. Paway diha. Diha lang sa ka. Lingkod sa diha. Kay magluto pa ko. Labangan ti ka. Ayaw lang. Di ko gusto mahako ka. Samot konsensya ko. Mabuto na gusto na ako. Kalingaw diha tanaw sa imong Facebook. Kay magluto pa ko. Aron makakaon ka. Kaon pa mong kakagutan. Kaon tayo, anong dili? Basin pag naanad ka dito sa ilang Sara ba nga pulos karne. Wow, anan ko taon. Magutan ko. Pagsubasan kong tuloy. Okay ra na nimo. Bangang talagi ka, kinanduha ang magluto. Silang doa sa Risa, nagkaroon sa kamunggay. Shit, di ko katawa ni. Pero, nagtakang kaldero. Nagluto sila. Iyon sa tao ni Pagulo-ulo, ni Piolo sa Risa, no? Ang bahay sa nasubras gugma. Bida na lir, pagkaon kayo yung naululuhan tayo. Luoy kayo. Naulo na kami. Di arang bugas mais, numero 16 na. Okay. Ambi, bukal na. Sige na. Oy, yang matra. Mura magaduwa og tatay-tatay nun ni nanay. Mura magtiayo ni re. Perbeda, no? May buloy? Naghikay mi para makakaon siya. Bida. Pagkanoon pag yun ni mo sa Piolo. May buloy? Kasi kailangan ni mo doon, no? Hinatag ka na timyong. Buloy. Ida, sakto yun lang gingo, no? Nga agugma, buta. Love is blind, why don't you see? Ha? Buloy, uy, nga no ka Perbeda. man. Kontra naman kay ko nimo bay? Di ba di ka kontra ba eh? Pero pasidaan lang ko di mo ba?
Kung imong biyaan si Risa, may ubos kong masuko ko nimo. Wala ko siya biyahe, bay. Gani niya ako. Ay, explicar pa yung kaan na bida sa dimo, eh. Tinuro, bitaw niya ako. Buloy, ayaw na rin pagkiglalis kang Piolo ko eh. Ayaw na lang, ana. Pero, day, Risa, kuhan ba? Okay, ralagi. Okay ra lagi. Pero yung silikod biro. Tuwan na sa siya, Buloy. Magsikikilak! Uy, kaso, uy. O sa'yo kaso ko taon para nimo. Wa, pero para na ko. Luoy kay ka. Gusto na lagi. Wa pa ko kahubsi sa akong mga luha. Uy, kay ka, uy, sus. Iba yun, ibo, sus. Di man tingali, Buloy. Di ba? Bida sa di mo, eh. Okay, chok ka. Bay, Buloy, mahal po si Risa, bay. Ate, di ko kutukin, tabimbi mo nga bilay. Klaro kayo. Si pangatik na, eh. Hagtod ko, imo ati ko, naunsa mo ka, eh. Wa ko mga ating mo, bay, mahal ko si Risa. Ug ang umaabot na mong anak. Atik! Dili. Uy. Suko ka. Nahiubos na si Risa na ako, punan pa nimo. Saman, may ko pa tao, dili nga. Ha? Pagsulti. Kuha lang, bay, naluoy ko diya ba? Mayong pagbuminaw sa Ikaw ba naluoy niya? Pino. Basta ba ko naluoy, bay? Ha? Hapit ako mahimong amahan sa umaabot ang mong anak. Kasabot ka, ha? Kasabot ka ba? Ay! Gusto na, Piolo. Sige, pasagti na sa day. Ha? Gusto ka mo kulatan ako, sige. Ako. Gusto na mo, uy. Dida, eh. Usa sa isabuti mo. Gusto na mo. Taharin ko, suko makakanako, taha ko. Riz, ito na ko. Unsa? Ito na ko. Naunsa ka man, nag-utan ko. Hapit na mo bukal. Ako nang ilunod ang kamunggay. Iyaw na lang. Mabiya ka. Kaya naglagot ka na ko. Ayaw bay. Samot kayo bus Risa ni mo, anak. Imo siya biyaan, niya ako may hinungdan. Ako'y biya. Unsa? Naibaw ko, nga tungod na ako blakaw ka. Kaya naglagot ka na ko. Ayaw bay, diyan ka. Ako ilalakaw. Buloy. Ato na ko. Puyo, Buloy. Unyado na ko! Gingan ta kang puyo. Di ka mo lakaw, ha? Di ka mo lakaw, ha? Gusto na mo, anak, boy. Bibiramo ko ni mo. Ay, kumiraran. Bibi. Oh, diha ka lingko diha. Diha ka lingko. Lingko diha. Pondo diha, ha? Ay, pagbiya, ha? Nga ikaw, Buloy. Ako'y mulakaw. Diri. Ay! Uy! Naunsa man mong duha, uy. Lingkod, re. Lingkod. Ay! Lingkod ako. Diha ka. Diha pag nakaw, ha? Dungan tagaon. Busog dali. Akbiyali. Dungan tagaon, ha? Hilom na ko mo, husto na mo, anak. Ilunod na kong kamunggay. Kumanatog taon, panglakaw mo. Usa! Ay, ma'am! Mami Milda! Lucy, asa si Sarah? Ana, tuwa sa gawas. Nagasigi o tanaw sa gate. Ha? Kay naman? Ay, nagpaabot ng piola nga mo balik. Mao ba? Kanuos amang kit ang kasal nila, ma'am. Amo pa ka ng sabutan ni Chibar. Tanaw na ko, ma'am, na. Excited ka ayo sa Sara do nga magkasal sila ni Piola. Mao ba, Lucy? Oo, ma'am, ay. Oo, kaadyo. Pero, unsa? gidaot na pag-adyo si Sara, ma'am, na. Lucy, tinuod ka na. Nagdahikos sa iyang lawas. Tungod na sa idyang sakit, ma'am. Oo, Lucy. Ay, naamang kahirdaghang tambal nga iyang gitumar. Unja, giki mo pa dyan si Dja. Dili pa sa iyo si Dja mamaayo, ana. Lucy. Ay, ma'am. Nagataligsek. Ngano ko man ka? Masa mo gano'y matuod ng sakit ni Sara, oy? Ngano man? Wala na ba dyan ka-adyuhan ang iyang sakit? Naamay daghang tambal. Pero, tanaw na ko, ha? Nagkalod siya. Husto na, Lucy. Ayaw na kong pangutan, apa. Diha ka na. Ay, ma'am? Ma'am? Wala. Ano man? Bakit? Anak? Mommy, Ano man ka? kapoy naman ko, mi. Sarah, paway lang una. Mi, pinanggapayati ka. Kamong doon si Daddy. Yes. Naipaw ko ni Ana, anak. Ayaw na palarga si Daddy, mi.
Nga naman. Magmingaw ka na unya. Nga ka mo na lang duha si Daddy. Sarah, Dili man ko gustong mag-all kami. ngano ba? Ngano pang mag-uol man si Mami? Mommy, Malipayon ko. Tungod kay naa si Daddy nimo. Huwag na akausap. Uban na mo. me, Oh, anong mihila ka man? may dapat na ako. Yes. Ni ako. Matapad na ko nimo. Ni anahan. Nitupad ako nimo. Sandig ko ni Mommy. Dali. Sandig ni Mami. Kay numdum ko, Mi. Sa kamay pa ko. Permi ko ni mong sabakon, diba? Yes. Karon, dako na ko. Ni sandig lang gihapon ko ni mo. Okay, cute nak. Gusto lang na akong ma-feel ang kainit sa imong lawas, Mi. Oh, mao pa. O niya, gusto sana ko nga mabati ang pitik sa imong kasing-kasing, Mi. Sara, anak. Mi, selfie ta? Sige. Sige. Mag-selfie ta. Kadiyot. Okay. 1, 2, 3. Smile. Mi, tanawa oh. Wow! Kagwapa sa akong anak. May queen. Liwat ba ako ni Mommy? Of course. Liwat ka ni Mami. Beauty ko, Mino. Yes. Liwat good ka na ako. Pero, nidaot na lang ko, Mino. May daot ka. Tungod kay... permi ka bang kung kuwang sa katog? Dili ba? O, bitaw, Mi. Naka-remember ko, Mi. May kanta ka na ako. Atol sa Valentine's Day. Imo kong gikantahan. Nahinumtum ka? May kantahi ko. Nalimot naman tingali ko, iha. Ay, Mi, sige na. Kantahi ko. Sige, kadiyot ha. Ako unang hinumduman, Sarah. Ingon sa gihilap ang akong kasing-kasing nga nagtanaw kanila ni Imelda o ni Sarah. Niya, akong givideohan. Ug niya sa picture. Isandig si Sarah sa dugan sa iyang mami. Nidaot na taon na ang among anak. Lord, ayaw na unang taon. Maluoy ka. Lugway pa ang kinabuhi sa among anak. Maluoy ka, Lord. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino.
Mi. Oh, kadiot. Kini siya. Dearest child, believe me. You are truly my friend. So today with gladness to you will I send just a sign of friendship from this heart is true and never will change the love she gives you. Mao ba to ba ka na? Murag maura ka na akong mainumtuman. Mi. Ano man? Mi, sorry. Nabasa ang imong dugan sa akong luha. Nga naman. Mingawan na niya ako ni Mommy. Nak. Man. Ni si Mami, oh. Kauban ko ni mo kanunay, Sarah. Mi. Yes. I love you, Mi. I love you too, anak. Thank you, Mi. Uy, bukas ang akong pagpangka o pagmahal ka ni mo, Sarah. Dad, dali. Kamukha-mo na si Mami, ha? Dali dayon, Dad. Dapat na. Adi ka sa akong left side. Okay. Niyan ako sa yung center ni Mommy. Yes. Ano man mo? Naginilakay man mo. Nakahilak ko, di. Ano man, ha, baby? Nakahilak lang ko. Tungod kay... Mingawan na niya ako ninyo. Sarah. Anong mingaw man ka na mo, ha? Mingawan ko ninyo. Tungod kay... Ako man sa magkasal ni Piolo. Mo bakasyon man ni. Mau ba? Mag-honeymoon mi ni Piolo. Yes, Iha. Mag-honeymoon ka mo ni Piolo. Kana, gusto kong malipay ka, anak. Asang gusto mo nga mag-honeymoon mo ni Piolo, ha? Ay, wak man ko'y money. Shh, ay kabla ka. Ako'y mo gasto sa honeymoon ninyo ni Piolo. Bisag asang gusto ninyo. Daddy. Yes, anak. Pagsulti. Aron, makalukat na tagdaan og ticket. Asang gusto nimo? Europe tour? Di kuyog lang ta. Mi, kuyog lang ta ninyo. Aro dili ko mingawan ninyo. Iha, dapat lang nga kamurang duha si Piolo. Para enjoy todo. Sulit ang kalipay, dili ba? Bitaw, anak. Ay, kuyog lang tagod. Sige. Kung maoy mo gusto, sige. Kuyog Miss Mami ni mo. Europe tour ta. Thank you, Di. Mi. Asa si Lucy? Akong tawgon, ha? Lucy? Lucy! Lucy? Ma'am! Ay, asa ka ba? Pagdali.
Diyan ako, ma'am. Nangita ka ni mo si Inday Sara. Ay, mao ba? May isugo ka, Inday Sara? Oh, Lucy. Videohin mi. Ay, sure. Biyami ang cellphone. Niya. Ay, okay. Kadiyot man lamang, ha? Okay na? Okay? Ready na? Ready na ni para video? Okay. Dad. Paminaw, ha? Akong kantahan sa mommy. Wow, yes. Yes, anak. Kantahan ko ni mo. Nak. Yes, mi. Gikantahan mo ko ni mo kanina. Kantahan pati ka. Sige. Sige kay maminaw mi ni Daddy. Okay. Lucy, musiniyas ko ha. Okay. Para ma-start mo ang video. Okay, Day. May problema, Inday Sara. Okay. I love you, Mommy. My sweet, sweet Mommy. You make me happy when I am sad. I always have you inside my heart. When I am here with you, I feel happy. Oh, yes. Thank you, anak. Thank you. Dad, don't cry. Love you, nak. Love you, T. Ang kalain niya, ani, oy. Lucy, ano ka? Ay, wala laman ako tuyo. Nagahila ko nga nagtanaw ninyo. Labaw sa tanan. Nagahila ako sa dihang ni Mayong pagpaminaw Kantang sa Lex Pino. Ano man? Ay, ako lang. Nahuna nga muraga. Ay, na may mga kanagdag kong anak kasama ni mo nga mukanta. Pahinungod sa ilang mami, God. Salamat, Lucy. Love na ko sila si Daddy ug Mommy. Mas okay ka? Oo, kayo. Lamig kayong pagkatimpla ni Risa. Lamig bitaw. Pabili mo ba? Oo, bay. Si Risa, tanawa! Dali, bay! Si Risa, bay! Oh,